atong makita ning duha ka pastor sa mga protestante nga nagkahiusa sila, si Pastor Butlay, pastor sa Born Again, og si Pastor Añedes, pastor sa Sabadista. Nagkulab sila aron sa pangatake sa simbahang Katoliko didto sa Bohol. Si Pastor Butlay, sa diha nga nagsabot na sila ni Pastor Añedes, ambot lang unsa ni katinuod, nadungog ra man pud nako ni nga usahon nila ang ilang simbahan. Kibali ang membro ni Pastor Añedes ug ang membro ni Pastor Butlay isahon lang. Sa diha nga nagsabot na sila sa sharing sa ikapulo, gusto ni Pastor Butlay nga siya mugunit sa ikapulo. Dili man mosugot si Pastor Añedes. Kay ang gusto ni Pastor Añedes nga siya may mugunit og ikapulo. So, niabot sa ilang inistoryahay, niabot sa ilang pagsabot nga ingon si Pastor Butlay, sige, dili man ka gusto nga ako ang mugunit, kay ako dili pud ko gusto nga ikaw may mugunit sa ikapulo. Ang atong buhaton ni tunga ta. Si Pastor Añedes wala pud mosugot nga tungaon nila ang ikapulo, kay ang membro ni Pastor Butlay nga nadala niya gikan sa Born Again tulo ra ka buok. Unya ang kang Pastor Añedes ang iyang membro 16 ka buok. Nga naa pa joy tulo ka maestra nga sakop ni Pastor Añedes, nga ingon si Pastor Añedes dili pwede nga tungaon nako. Tungaon na tong ikapulo kay tulo ra man imong membro nga nadala, ang ako 15 man ikabuok. So tungod sa pagbahin-bahin sa kwarta, tungod sa ikapulo, wala gyud sila magkasinabot. So ang desisyon, ingon si Pastor Butlay, sige, kay dili man ta magkasinabot ani, mubalik na lang ko sa pagpamastor sa Born Again, ikaw padayon ka diha sa imong pastor sa pagkasabadista. Mag-iyahay na lang ta ani. Basta kay ang atong sabot nga magkulab ta panahon kung atong atakihon ang simbahang Katoliko. Kay kita raman duha diri ang active nga pastor sa protestante nya pagkadaghan og mga Catholic faith defender dinhi sa Bohol. So atong makita nga tungod sa kwarta mao hinungdan nga nagatibuag sa nagkanya-kanya sila palusot sa ilang doktrina.